Numerous 35. Samtang didto si Moises sa kapatagan sa Moab, taplin sa suba sa Jordan, at bang sa Jericho, giingnan siya sa Ginoo. Sugua ang katawhan sa Israel nga hatagan nila ang mga Levita ug mga syudad, ug mga pasibsibanan dool sa maong mga syudad gikan sa yuta nga mahimong ilang bahin. Ang mga syudad ilang puy-an ug ang mga pasibsibanan alang sa ilang mga kahayupan. Ang mga pasibsibanan nga inyong ihatag kanila kinahanglan nga may gilapdon nga 450 ka metros gikan sa paril sa syudad. Sa dapit sa silakan, pagsugod kamog 900 ka metros gawas sa syudad, ingon man sa kasadpan, sa habagatan o amihanan aron mataliwad-an niini ang syudad. Mao kini ang ilang pasibsibanan. Ang unang kasyudad nga inyong ihatag sa mga Levita mo'y mga syudad nga dalangpanan alang niadtong makapatay og tawo nga dili tinuyo. Hatagi pagayud silang dugang nga 42 ka syudad aron mahimong 48 ka syudad ang maangkon nila, lakip ang mga pasibsibanan niini. Ang gidaghanon sa mga syudad nga inyong ihatag sa mga Levita mag-agad sa gidak-on sa yuta nga mahimong bahin sa maong banay. Ang banay nga dakog bahin kinahanglang mohatag og daghan ug ang jutay mohatag usab og pipila lamang ka syudad. Unya, giingnan sa Ginoo si Moises, sultihi ang katawhan sa Israel, nya kung makatabok na sila sa suba sa Jordan, kinahanglan nga maggahin silag mga syudad, nga dalangpanan alang niadtong makapatay nga dili tinuyo. Adto niini dangop ang makapatay aron dili siya patyon sa buot manimalus kaniya sa dili pa siya hukman sa katawhan diha sa usa ka tigom. Kinahanglang unom ka syudad nga dalangpanan ang igahin ninyo. Igahin ninyo ang 3 ka syudad tabok sa Jordan ug 3 usab ka syudad sa Kanaan, ingon nga mga syudad nga dalangpanan. Kining mga syudara dalangpanan sa katawhan sa Israel ug sa mga langyaw nga motipon kaninyo. Dalangpanan kini niadtong tawo nga makapatay nga wala tuyua. Apan kadtong makapatay ginamit ang puthang hinagiban, mamumuno siya busa kinahanglang patyon. Ug kung gilabay bato ang usa ka tawo ug unya namatay, isipong mamumuno ang naglabay kaniyag bato o kinahanglang patyon. O kung ang usa ka tawo gibunalag kahoy o namatay, ang nagbunal kaniya, isipong mamumuno o kinahanglang patyon. Ang buot manimalus kaniya, makahimo sa pagpatay kaniya, kung siya iyang ikatagbo sa dalan. Ug kun ang usa ka tawo gidumtan o gidunggab o gibangkaw o gipana o gibanhigan sa nagdumot kaniya o mamatay siya o kung tungod sa kasilag gisumbag siya sa nagdumot kaniya o namatay siya, isipon nga mamumuno ang nagpatay kaniya o mahimong patyon siya sa buot manimalus kaniya kung siya iyang ikatagbo. Apan kung sakalit makadunggab ang usa ka tawo ug tawo nga dili niya kaaway o nakalabay kaniyag bisag unsa nga wala tuyua o nakaigo siyag tawo sa bato nga iyang gilabay nga dili tinuyo, bisag dili niya kaaway ug namatay ang maong tawo, magtigom ang katawhan ug hukman nila ang taong nakapatay ug ang buot manimalus kaniya sumala niining mga lagdaa. Ug luwason sa katawhan
nga nagtigom ang taong nakapatay nga dili tinayuan gikan sa buot manimulos kaniya ug ibalik siya sa syudad nga iyang ginangpan hangtod nga mamatay ang Pangulong Pari nga gidihugag balaan nga lana. Apan kun mogawas ang tao sa syudad nga iyang gidangpan ug ikahibalag siya ug patyon sa buot manimulos kaniya, dili na isipon nga sala ang pagpatay kaniya. Kay kinahanglan gayud nga ang modangop sa syudad nga dalangpanan dili mogawas sa syudad samtang buhi pa ang Pangulong Pari. Apan kung mamatay na ang Pangulong Pari, makapauli na siya sa ila. Mao kini ang mga lagda nga kinahanglang tamdon sa tanan ninyong kaliwatan diha sa inyong mga gipuy-an. Kung makapatay ang usa ka tawo, ang silot nga kamatayon kinahanglang ipasikad sa mga kamatuoran nga gipahayag sa mga saksi. Dili mahimong patyon ang tao pinasikad sa pagpamatuod sa usa lamang ka saksi. Ayaw pagdawat og lukat alang sa kinabuhi sa mamumuno kung sad-an siya, kung dili patya gayud siya. Ayaw usab pagdawat og lukat alang sa kinabuhi sa taong midangop sa syudad nga dalangpanan aron nga mopauli siya sa ila sa dili pa mamatay ang Pangulong Pari. Ayaw hugaw-hugawi ang inyong nasod sa ingon nga paagi, dili mahugasan ang sala tungod sa dugo nga miagas kundi ang dugo sa nakapatay mao ang paagason. Ayaw hugaw-hugawi ang naso diin kamo nagpuyo, kay ako ang Ginoo nagpuyo sa taliwala sa katawhan sa Israel.